maayo pa ihambal mo na lang sa ako eh. Magsugid ka sang matuod. Ginasalig ko tanan sa imo pero anong ginahimo mo sa akon? Pagprangka ka. Ang tanan nga mga ginahatag mo sa akon. Huwag kang maghanap ng taong makakaintindi sa'yo. Ang hanapin mo, yung taong kahit hindi ka naiintindihan, ay hindi ka pa rin iniiwan. Oh, don't find the person who understands you. Yeah. Find the person who finds you. We find ways. Nagkaintindihan din sila mga kaibigan. Ako pala si Jen Papa J. Boy Nonoy. Suki ko rin yung suki na avid ba? Oy, good morning, Jen. Kamusta imong Valentine's Day, Jen? Di sabat siya, okay lang kuno. Oy, kana. Nakatig-ab man kuno siya kagabi. Kaya nakakaon siya manami nga cake. Oy, kana. Sana all. Cake. Ano nga cake ko no, Papa J? Chocolate nung kunong flavor. Oy, basi kong cake. Cake yum. Hello, Jen. Namaya ba ng cake yum lang? Papa J. Boy Nonoy, di tanay ko magduda. Pero nga ginalid ko, Papa J. Boy Nonoy, sa isa kabutan para ako magduda. Alay mo si palabig duda, lagi mga babae lagi. Ano ba? Ayaw, sige, duda ba? Duda ba? Papa J. Boy Nonoy, isa kong boyfriend nga itagol nato sa pangalan nga Arman. Tingalo ko, Papa J. Boy Nonoy, nga ako na mismo ang maghangyo kay Arman nga mag-chorbanes me. Uy! Pero si Arman di magsugot, Papa J. Boy Nonoy. Ay, chorban! Sa akin, Papa J. Boy Nonoy, actually, tinood ni Papa J. Boy Nonoy nga wala pa kayo katestingan ng mga chorba-chorba. Pero sang naging kami ni Arman, ready na kayo ko, Papa J. Boy Nonoy, nga ihatag ang ganghaan sa langit. Oy! No, Grabe ha. No? Oo. Kaya, wala na bay? Oo, Papa J. Boy Nonoy, kaya nakita ko man ang sincerity ni Arman o ang iyang respeto sa kuha. That's why, ginapaabot ko lang, Papa J. Boy Nonoy, kung saan o siya preparado. Kaya ako, Papa J. Boy Nonoy, andam na. Hatag ang banggirahan, Papa J. Boy Nonoy, bahala pag maguba. Grabe ha, bay? Kana. Grabe palaban pa. Grabe siya. Pero, Papa J. Boy Nonoy, may nadiscover ko. Actually, kami sa kong amiga o sa kong nanay. About kay Arman. Kung ano na nadiscoveryhan ko, Papa J. Boy Nonoy, amo ni ang mga natabo. Surprise! Yeah! Grabe ka naman, Happy Valentine's! Happy Valentine's! Ba't kasi ganun ako ni Tanay? Imo na tanan. Grabe ka ha! Imo na tanan. Ganahan ka? Ganahan ako ga. Speechless nga ako. That's what I like. Grabe ka. Actually, gamay lang na. May nagapaabot sa gawa. Ba't pa si ganun? Hindi lang mo niyang regalo mo sa ako eh. Hindi na. Gawas na. Ay, salamat ka. Ayaw Gawas. Pero bago ka... Ayaw ko. Baka magkukol. Ba't pa si ganun? May harap pa sa gawas. Pero dapat surprise din. Piringan ako yung mga mata, ha? Okay lang? Gusto ko nga isa lang kaban to. Ayaw, dapat dalawa. Duwagin. Dapat dua. Piringan ako yung mata, ha? Pwede ba siguro ga, piringin lang akong baba?
Hindi, mata dapat. para di Sige nila ka. makita. Grabe Dali ka. na, pero Na-excite ako, sige ka. ayaw pag-excite na. Ari na. Ari. Okay na. Nakita niyo mo na eh. Hindi. Pila ni. Pila na. Pila na ga, ha? Lima. Lima. Para klaro ba? Sige. Sige. Lakad. One. Left. Right. Left. Right. Grabe ka man, gaman. Dugay pa na, ga. Dali na, lapit na. Dali na. Sige. Jump. Dali na. Ready. 3, 2, 1. Tada! Motorsiklo para sa'yo. Wow! Kinglong 125. Grabe ka ka, Oh, bigay mo talaga ito sa akin. bigay ko yan sa'yo. Ha? Happy. Para sa'yo yun, para sa'yo. Happy po talaga ako, ga. First time ko talaga ma-surprise. Grabe ka ha. Basta. Sobrang saya ko talaga, ga. Huwag ka mag-alala, ha. Mamaya babawi ako, ha. Anong mo hambalon mamaya babawi ka? Basta alam mo na yun. Babawi talaga ako, ha. Kung binigyan mo ako ng motorsiklo, ha. Huwag ka mag-alala, ha. Ano? Ako talaga ang magbabayad mamaya. Anong ibayad mo? Wag na. Hindi ko kailangan ng Siyempre, bayad. ga, alam mo naman, di ba? Hindi mo na kailangan ng bayad. Actually, ang pangalan ng motor yan, ang bago yan ngayon. Ba't mo si ganun? Bago yung gawas. Bago gawas? Yan yung motor na tawag, ang pangalan niya, Motor Jack. Ba't mo si ganun? Motor jack ni ga? Of course. Para sa'yo yan. Ang ganda talaga ng motor nito kasi motor jack siya. Gusto ko talaga yan, ga. Gusto ko talaga Ang motor. Gusto ko talagang motor. Motor jack. Sige na. Kumain na tayo kasi marami tayong pagkain din sa loob. Sige ga. Salamat kayo, Tawagin si nanay at ang Mama! mga kaibigan. Mama, papa! Nilabas ng lechon. Gang. Hinaya lang papa. Wow. Dali. Nga nakabikini ka lang. Ay, siyempre ka. Gang. Ari kita diri sa dapog. Gang. Tsansa na ni natin ka. Gang. Naya lang ka. Gang, may meeting ko buwas. Pusing ganyo Sayang naman ginpreparahan ko sa imo. Ginpreparahan ko sa imo ang kuhaing bingka ko. Tapos hindi mo man lang matandog. Hindi mo man lang makaon. Di mo na nabakal yung bingka ni. Sige ka ga. Di mo nabakal sa Davao? Ibakal ko kila CJ. Mo ba? Ibutan na sa rep. Gang. Boss na nakauno na to ng bingka. Gang, papabosan mo ni Gang. Maslo mo na ni. Sige na pa. Gang. Gang. Nisakay man hino. Gang. Sige na Gang. Gang. Tsansa na nato ni pa. Tensya ba? Okay. Tingnan ko. Sakit pala ko. Hindi ko pa ako ready. Di pa ako ready, ha? Gintapi mo kita ko. Sorry. Pero di pa ako ready. Sorry kayo. Nasakitan kita ko. Sorry, di. Valentine's Day pala subong ka. Nag-expect kita ko. Subong mo ni nga ma. Di pa ako ready. Sorry kayo. Sorry kayo. Ano ka man ka, man? Excuse me, sir. Ano na? Excuse me, sir. Din ka ga. Excuse me, sir. Excuse me. Ga. Balik di ba? Suka. Naglain ang iya pamatyaga Ga! Kagapon ko malang ninuhugasan. Gaman ako, gasan ako. Napam lagi dahon sa malunggay lagi. Kagapon, suna namon balunggay. Mo ba, sis?
Hala ka tsaka ba na imong boyfriend? Sis, Mga kapila na sis. Nga nag-ayaw siya sa imo, ha? Murag katatlo naman siguro ni Hala sis. ka sis. Tapos nag-expect pa ko gapon sis kay Valentine's Day kaayo. So, todo effort yun ako. Ay sis. Sipon mo ba na sis? 3 days ako wala nang hugas. Mo di ay. Tapos Pero, amo sis, lang to. Sis, duda ko ng imong boyfriend. Ay, Tinuod man. Ah. Di kayo nabakla na imong boyfriend? ang grabe ka sis, Tuod bitaw. Hindi ka magamal sa nga mo Sis. sina sis. Pansinago na siya, sis. Pansina na siya. Nagligad pa nga nag-beach na. Oo. Kapalayo siya kung nasa ka-istorya. Tuod Tapos- sis no, tapos nainumduman ako sis nga nasa boxer. Pero yung boxer ko no sis, pito ka bilog. So, Uy, ako sis, wala na subi ba wala na yun? maguguato sis. Oy, kaya ako man lang sis. Importante nga na feel na ako ang iyang love sa ako. Grabe ka ayo. Oh, lagi. Pagpalangga na ako sa iya, grabe po. Pero ang akong bala sis nga, sayang man good sis nga, dili man ang may magkuhaan. Uy, Di ba? sis, duda ko anak ba? Basig, bakla ng imong Ay, boyfriend. Eh, sis, Kana si Arman. grabe ka sis, oy. Tinuod bitaw. Naku ba yung muscle to sa Armon? Tapos bunguton pa jud siya. Tapos dudahan hindi mo nga bayo. At dili ana sis, oy. Pero sis, bisag unsa pang imong ingon sa ako ha. Dili ko matuoy nga na. Pero sis, kung tunay ko na siyang lalaki sis, no? Dapat sa first date pa lang ninyo sis. Ma-feel naman ni mo, no? Ay, Tinuod. tinuod no? Tama. Ano ka? Kato gani akong amigo gani nga si Jessie. Ay, si Jessie. First day pa lang. Ay, hala. Ay. Gibutangan og honey. Ala! Grabe no? Ba't pa si ganun sis? Ibutangan dyan niya gani. Gibutangan niya og honey. Ay, hala, oy. Tapos imong boyfriend digid siya. Ay, hala, oy, no? Isang kuan Grabe lang. ka, no? Pero mga tani ko, sis ba? Hani lang, Jud, o wala yung nabuyog. May buyo gamay. Ay, hala, oy. Basta, Grabe sis, no, kaside, no? bantayan Pero na to sis na imong ba? boyfriend, sis. Duda jud ka ako sa akong Duda ko, boyfriend. anak. Parang naaamoy ako. Ala, Nakakaamoy ako ng oy. something. Pero karon sis, na ako'y naamoy. Na ako'y naamoy ni mo, sis ba? Ano? Na ako'y naamoy sa imo, murag amoy kag bayabas. Bungot sa iring. Sis, oy, tawas po doon. Ay, Saman tama ka. na, sorry kay sis, no? Nabilin yung akong tawa, sis. Ayun, but sis, ari, Ay, salamat kayo, Asin. Salamat, sis, ha? Basta sis, salamat kayo support. Gang, ato nagtawag sa imong nga lalaki. Kliyente na ko to. Ah. Kliyente na ko to. Pero, birthday naman sa katawag ha? Gani kay ginistorya na mo about sa ano, di ba? Magkita na akong kuy sa real daga estate. ba? Nagapop up sa imong cellphone. Ah. Pangalan dira Raul. Pero Si Raul gani. Amo gani siya. Marag every hour na lang na siya katawag sa imo ha pa. Ay, siyempre nagpamangkot siya sa kuha kung kamusta na daw itong amuang transaksyon. Diba? Ay, Ari naman, gang. Excuse me sa Excuse me. diin ka ga. Dali lang. Hello? Oo, dali lang. Oo. Ara naman siya. Bakanto na. Oo. Hindi ka malakat ga. Gang, excuse me. Balik lang ko. Tatawad lang. Mabalik ka pa? Oo. Dali lang. What? Sige na lang, Amoni. Sige na lang. Ma'am, din mo, ma'am. Sir, sundin lang kanang kotse, sir. Sundin lang na, sir, ha? Kay, ginabantayan na mo na, sir. Basik madakpan ta. Tama, gina, madam. Pero hinahinayon mo lang, ha? Sige, madam. Ako nang bahala, madam. O sige, kami na bahala sa tips mo, ha, do? Sige, madam. Sige. Bidyuhi ko. Oy, madam, para na siya. Ay, la. Liling nga, madam. I-on ang video. I-on ang Ano video. ang video, Ben? Bidyuhi. Video ko. Mapriso ka. Hala, Ala, ano na? nanaog sa... Nanaog sa kotse. Kaya na siya Sa kotse nga kotse. Ala. Oh my goodness. Oh my gulay. Unsa ko, no? Oh, what the?
What the? Sino kaya na madam ang ganang lalaki Wala. na medyo may edad na? Wala. Nagbiso-biso sila. Biso-biso. Wala, nagsumak. Oy! Siling ko, gid. Tama, Wala gid ka. ko nga bal mo sa akon. Tanawa, madam! Tama, gid. Nag-joke-chak! Ay, ang what? Sige. Nag-joke-chak! Sige po na ebidensya kay pakita nato ni sa akong bata. Ay, ang what? Siling ko, gid. Uy, pariha rin may color aning tawhana. Wala. Ay, pareho dyan mo. Pareho dyan mong nawong. Dan, dili na tuod. Dili na tuod. Anong hindi tuon? Tanawa ng picture. Dili na ako. Video na gao. Video. Alin pagsakay ninyo sa salakyan? Basta nanahog ka mo. Mas maayo pa ihambal mo na lang sa ako eh. Magsugit ka sang matuod. Ginasali ko tanan sa imo pero anong ginahimo mo sa akin? Pagprangka ka. Ang tanan nga mga ginahatag mo sa akin. Prangka ako kung di na to halin. Di na to halin. Oo, aminong ko. Nagpagitluoy ako sa imo. Aminong ko halin to sa iya. Ba't basing ganun ka tong mga ginahatag mo sa ako? Hindi to halin sa imo. Halin to sa iya. Kundi halin sa iyo. Ginahimo ko to para mahatag na ko sa imuhang tanan. Kag sa baylos ang mga ginahatag niya. Ano ang baylo sa mga ginahatag niya sa imo? Lawas kag katarungan. Siling ko din. Pero gang, hindi ko bakla. Hindi ako bakla. Hindi ako bakla. Hindi ko bakla, gang. Hindi ko bakla. Ba't basing ganun hindi ka bakla nga? Nga nagapatol ka sa iyo. Hindi ka. Bangon lang sa kwarta. Bangon lang sa kwarta. Gagon hindi ikaw bakla. Sugiri ako. Ano ikaw? Ano ikaw? Gang next episode na lang. Next episode na lang. Gang matawaran ko. Hindi ko ikaw mapatawad. Hindi ko ikaw mapatawad. Di lang sa bakla, Papa J. Boy Nonoy. Ay, bayot yun, Justice. Di lang sa bakla, Papa J. Boy Nonoy. Wala, oy. Madali sa bakla. Unsa man siya. Next episode na lang. Wala, ko. oy. Pero, Papa J. Boy Nonoy. Magalit si Corner na. Magalit si Jesus. Ano kaya ni Papa J. Boy Nonoy? Makumbinsi na ba ko, Papa J. Boy Nonoy, hindi siya bakla? Pero okay naman sa ko, Papa J. Boy, dawat ko man. Ay, hala. Ang di ko madawat, Papa J. Boy Nonoy, kaya ang mga gipanghatag niya sa kuha. Hala, oy. Is halin dito sa malam niya Oy. na kung anong tawagan na karelasyon ba? Tsaka. Kurang katong kailan na to. Hala, oy. Nagay kong advice, Papa J. Boy Nonoy, kung paano ka makasurvive sa siningang sitwasyon. Mahal ko si Arman. Pero di ko balaan kung ako gid ba ang mahal ni Arman. Ako ba? O siya. Ako